Nara si Coffee o si Choco. Si tatay nagdala sa baka. Gisunod ni Orya. Si Oreo, si Choco, si Doydoy relax. Hamas bugoy. Oreo. Oreo! This is Oreo. Og anhita karon sa mga baboy. Muni siya ang mga baboy ni Mothers. Baboy ni Mothers, dagko na kayo. Look at this. Look at this. Orya. O good news, ang baka nato is musuyop na siya sa balde. Di na sila maghungit-hungit. Starring kayo tong balde nga blue. Ay, siya di ay musuyop na siya sa balde. Oh, bahala ginagmay, at least nga nag-try siya sa iya. Oh, natay mga baboy nga nang gilot o dering dapita. Oops, nahayang ang isa. Kuha kay sa camera, bro. Ay tulo diri. Ay tulo diri nga mga relax kayo, mga piggy banks. Mga pila na ni ka kilo nay? Kuan. Di kay kuan man ka, may man ka mag-estimate. O kani dagko na pud ni sila. Mo ni sila nga tangkal nga gabut-but sila gabri sa pultahan og nagtabok-tabok sila. Nahitabo, nagbugno sila. Kaya di man sila kuan magkasilda. Oh. Ay nangihi dito spikas. Oh, napagi dire. Kani dire mga kuan ni siya, Puruko group. Natay pato diri isa. Hello Mrs. Duck. Kaning mga Puruko groups. Oh, si Coffee to dito sa layo. Coffee, nagunsa ka diya? Choco, hala. Apilo na ko ang pato. Ayan, naghilabti ang pato. Naatay 3 bebe diring dapita. Bebe nga mga baby. Unya na nay, kanis anay. Mana, humana. Ayaw. Ayaw, Oreo. Unya na nay, pakita sa akong tulo ka baby. Hala nay, kamatyuno na nay. Ngano ka? Nang sa din anay? Diri natay mga piso-piso. Di lang nato abrihan kay mga lugpot niya. Oh, na diri ang okay. Ano siya? Other side. Other side. Kani sila, nag-relax na ni sila kay humana ni sila kaon. Ang pato nay? Tung gamay nay? Ngano man tong nasamad man to tay? Oh, ambot ikaw mina adiri. Oh, ang atong baka ni balik na sad siya inom. So, napagitay ko andiri. Kuan man ni siya diri isolation area. Kung na mga magbalatian atong i-isolate, diri na tong dapita ibutang. So kaning tulo diri i-quarantine. Okay na. Kaning isa okay na pug kadik, 'di ba? Okay. Natay bebe. Natay chicken. Og dili na to kalimtan si Peter. Kay si Peter siya joy bida-bida diring dapita. Hello, Peter. Peter? Okay, maoning ang cage ni Peter. Doon na si Peter. Hello, Peter. Sino magkikaon Peter papaya? Uy, nagkaon si Peter og papaya. Uy, magpapaya sa kakaron ha kay di maayo masig. Ayaw, Urya. Urya, ayaw. Dili maayo masigig kaon og feeds kay makadot. Kiss lang ni Peter, kiss. Joke. Peter, no. Okay, let's close the door. Og
Natay mga piso daring dapita. Tarang! May pa kayo sila. Bida-bida ang cobra. Ito. Black cobra. Saka cobra. Dua ka cobra. Asa man si Bugoy? Bugoy, di juga mapil video ron Bugoy. Si Orya oh, big boy na si Orya, big boy. Natay mga kanding daring dapita. Doy doy. Aray. Natay turo isa. Turo gini siya kay dako naman ni siya. Hello. Hello. Natay ulitaw. Hello. Hello, Mimi. Oops, bawal mo dool. Kaya manimaho ta. Kaning isa. Hopefully, kung mudako na ni siya, ingnan ako sa nanay nga ihaw ni sa birthday niya. Luoy pa man eh. Tay, sprayan ta nagkumbinix, tay. Luoy kay isa ka bebe. O, kanay mo ni siya nga kanding nga. Wala nagtutoy sa iyang mama. Pero, miraculously, nitubo ra jud siya. Gikan sa isa kadangaw pa ni siya. Nagkaon ra ni siya sagbot. No milk at all. Only grass. Wag na diri si Tyria. Ang survivor. Tyria. Mao ni ang kugihan mang dasmag sa akong mga irok. Bad kaayo. Kaning isa, mama naman ni siya. Ayan tutoy isa dako. Mao ni mama atong gamay kaayo. Bugoy! Si Bugoy kay lonely is the night. Oh, napatay isa ka kanding dari. Coffee! Coffee! Bo ni akong guardia civil. Kani siya, mo ni siya ang kanding nga halap nga magpataka og lakaw. Ay ni kay mapil mo tingog nay. Og kani si Mimi. Tara ni inom na pud sila ang baka. Bugoy. Bugoy. Si Bugoy kay lonely kaayo. Chok, ayaw dool, Chok. Kay basig sungagon ka, Chok. Ha? Ang sari, nasama dad to, nay? Alag, yun sa kato niya pagbitbit. Ugang atong mangga daghan na kayo bunga. Diingon si Inting, basin daw na sa simbahan. Oh, nindot kayo imong paraiso diha, Chok, no? Kani siya, mo siya ang halap nga kanding. Halap, ops. Friend man tagod. Ma. Dal atong utang, pila kuan ni lister loan, pila bayad ato? 1,000. Dal anya to. Sa tatay, oh. Gipatay ninyong pato. Ate wa ko guntas tambal, labi aw. Gidaghan day ninyo. Tumban guro to nimo. Uy, ayaw. Tubod sa akong kamot. Kani si Inting. Nimo gani pagukod. Sige, spray ko ting kay kulatahon ka nako. Na atong mother dear, the queen of all the earth. Ay, gwapa kaayo siya, oy. Ka-video ko ting. Si tatay. Hoy, videohi pag ko Inting day, apila ko ba? Apila ko ba? Unsa man na, oy, hinayag liso para dili mo kan. Wala. Char lang. Wala yung veterinarian sa baboy. Di magod ko veterinarian. Isprayhan nila ang pato na matay din. Namatay git. Tay basig nabuhi pa to tayo ay. Lagi to kuning ulit magpa-ignorante ba. Nabuhi pa to oy, bisig ni utong ra to. Dis lang ahag ko tatay nimo. Patay na nimo tay. So, maora to siya og ako na ning putlon kay 10 minutes na. Dal ang kwarta.